Laing good news, 15,000 pesos nga ayuda sa mga apektadong micro-rice retailers sa Central Visayas ang iapod-apod sa Department of Social Welfare and Development o DSWD 7 human mapiktuhi sa gipatuman nga price ceiling sa bugas sumay. Atong sayran ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sugod ugma, iapod-apod na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD-7 ang tag 15,000 pesos na economic relief subsidy. 87 ka mga identified micro-rice retailers sa tibuok Region 7 ang makadawat niini. Unom niini sa Bohol, 17 sa Cebu, 63 sa micro-rice retailers sa Negros Oriental ug usa sa Siquijor. Sa Sugbo, adunay mga micro-retailers nga makadawat sa New Carbon Public Market, anaw sab sa Minglanilla ug sa Konsolasyon. As for the requirements is we are dependent on the list, verified list submitted by the DTI, Department of Trade and Industry. Ang wala na apil sa lista and based on our agreement yesterday in the meeting, it will be the responsibility of the DTI to inform who are those they have verified and issued with certification eligible to accept to receive cash assistance from the SWD. Palot areas pa lang kini og nang hinaot pa sila nga aduna pay laing batch nga mahatagan. Musumada ang tanan sa 1,305,000 pesos. Gipasabot ni Patalingog nga sila sa DSWD igo lang sa pag-allocate og pag-apod-apod sa ayuda. Apan ang nagdesisyon kung kinsa ang mahatagan mao ang Department of Trade and Industry ug ang mga benepisyaryo ang gipaybaw na daan sa taga DTI. Regarding ni aning sa atong mga rice retailer, so we ask them to go to the respective the DTI office, no, in the province for any queries, no, if they are included, if they are not included, and why they are not included in this initial nato nga payout. Obani Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.